Pipila ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa lain-lain lugar sa Mindanao. Atong sayron na detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara, dili moubos sa napulo ka mga balay sa Cagayan de Oro City ug 7 sa General Santos City ang naugdaw. Human na nahitabo ang dakong sunog sa maong mga lugar. Paspas nga gilamoy sa kalayo ang dili moubos sa napulo ka mga panimalay sa Sitio Santo Niño, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Human miulbo ang kalayo kaganinang udto. Ang mga residente nag-iyahin na lamang og hakot sa ilang mga gamit nga pwedeng masalbar. Butang nga daw wala na napatuman ang social distancing tungod sa pagdasok sa mga tawo. Naglisod sab ang kabumbiruhan og sulod sa area tungod sa kapiot sa dalan. Busa hos na lamang nila ang ilang gidala pasulod aron mapatay ang kalayo. Grabing kagool sa mga residente kansang balay nga gipundar sulod sa pila ka tuig kalit lang na abo. Tapos kung sa inyo yung padayon, naginakotay. Wala namin kabalo kay nag-line after sila ang mulo. Ginaganay mo. Ginaganay namin nagpurog yung po. Pero yung una ginabukan sila pag-50 mga bata. Wala hinoy natalang missing o casualty sa sunog nga miabot sa ikatulong alarma. Padayon pang investigasyon sa otoridad sa tinubdan sa sunog ug kantidad sa damyos niini. Wala pa bud may kuan sir, initial gid kung sa kay hinungdan no. Lain pa sulbidad nga nagluto kay ipaniudto man pero wala pa gid na wala pa zero pa gid ang atong details dito kay kamulog. Pangita pa gid natutong hinungdan kung asa sa dapit na himutang. Tungod lang sa napasagdang gicharge nga flashlight, nasunog ang 7 ka balay sa Purok Kabuay, Barangay Sinawal, General Santos City. Daling nakaresponde ang kabumbiruhan apan tungod sa kapaspas sa pagdako sa kalayo. Walay nasalbang gamit ang mga biktima. Wala hinoy casualty sa insidente apan nanawagan og tabang ang mga apektado tungod tapot lawas lang ang ilang nadala. Sara, base sa ulahing impormasyon nga atong nadawat gikan sa Bureau of Fire Protection Cagayan de Oro, 9 ka mga balay ang totally damaged, 1 ka balay ang partially damaged, moabot sa kapin kun kulang 300,000 ang damyos atol sa sunog o aduna sab 2 ka mga residente ang nasamdan, hinuon natagaan na sila og medical nga atensyon. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.